sliced bread dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Mga igsoon, mayang adlaw. Ani usab kita sa atong buntagong tulumanon ang sliced bread. Oktubre 24, 2025, Biyernes. Feast of Saint Anthony Mary Claret, Bishop. Ang Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 12 bersikulo 54 ngadto sa 59, nagsugid bahin sa pagsabot sa kahulugan sa panahon o sa pakig-uli sa imong kaaway nga nagkanayon. Miingon si Jesus sa mga tao, inikakita ninyo og dag-om nga nagikan sa kasadpan, moingon dayon kamo muulan, dili madugay, ug muulan gayud. Ug sa pagkamat ngo ninyo sa hangin nga naghuros gikan sa habagatan, moingon kamo muinit karon ug muinit gayud. Mga tigpakaaron ingnon. Makamao kamong musabot sa kahulugan sa dagway sa yuta ug sa langit, apan nganong dili man kamo makasabot sa kahulugan niining panahona. Ug nganong dili man kamo mismo makahukom unsay angay buhaton. Kung may mukiha kanimo paningkamot sa pagpakig-uli kaniya, samtang anaa pa kamo sa dalan aron dili kaniya dad-on ngadto sa maghuhukom, ug itugyan kaniya ngadto sa pulis, ug ibalhog kaniya ngadto sa bilangguan. Timan ikini, dili kagayud buhian hangtod kabayran mo ang katapusang usa ka dako sa imong multa. Pamalandong. Ang komunidad sa mga tinun-an karon, ang simbahan, padayon nga nakigbisog sa paghubad sa mga panahon. Kinahanglan, pangutan-o nato ang atong mga kaugalingon kung unsa kaha ang ikasulti kanato sa Ginoo niining panahon nga atong gipuy-an karon. Makapasubo kayong lantawon ang atong kalibutan, ang atong katilingban, ang politika ug kultura. Hinuon ang Ginoo, ania padayon siyang nagtawag kanato. Dili na buot nga ang katilingban, ang kultura o politika sa kalibutan mapasagdan. Kundili, hubaro nato kung unsaon sa pagkinabuhi isip iyang sumusunod, uban sa tanan niining mga hagit sa atong pagtuo. Kay si Jesus misaad kanato nga siya magauban kanato sa kanunay hangtod sa kahangturan, sa katapusan sa kalibutan. Mahimo natong masayran ang timaan sa panahon, apan dili kaita makasabot sa mga paagi nga ang Ginoo anaa naglihok sa atong taliwala. Ang mga timailhan sa iyang presensya, mahimong dili kayo nato makita apan bisan paniana tinuod gayud kini. Siya anaa kanato sa Eucharistia, sa iyang pulong sa kahilom, sa atong mga kasing-kasing diha sa usag-usa o sa mga panagsang panagkita nato sa matag adlaw. Mahimo sab siya nga anaa sa mga tawo nga atong gikalagutan nga diin matintalta sa pagsalikway ug nagsugyot nga dili angay nga paghatagdon pag-ayo. Ang mga timaan sa Ginoo anaara sa atong palibot, ug aron maila ug madungog nato ang iyang tingog, nagkinahanglan kitag mga mata nga makakita ug mga dalunggan nga makadungog. O gikinahanglan ang atong mapamalandungong kinaiya o mabinantayong kasing-kasing ug huna-huna. Gikinahanglan nato ang mapaabotong pagtuo sa presensya sa Ginoo bisan asata. Ug usa ka pagtuo nga nagpaabot nga mosulti ang Ginoo haom sa atong kinabuhi. Gitawag kitang tanan sa paghubad sa mga timaan sa presensya sa Ginoo sa atong tibuok kinabuhi ug sa pag-ila kung unsay gipangayo sa Ginoo sa iyang pagtawag kanato. Ang Ginoo adunay katuyuan alang sa atong kinabuhi ug sa kanunay adunay pagkadinalian sa maong katuyuan. Gipangita sa Ginoo ang atong tubag karon dayon.
Kinahanglan nga andamtang nga motubag niini. Sa laing bahin, giauhag ni Hesus ang iyang mga sumusunod nga makig-ariglo dayon sa kaaway sa dili pa mag-abot sa hukmanan. Kay nasayod si Hesus nga ang sistema sa korte sa iyang panahon pabor sa mga adunahan o ganunay posisyon. Nganuman nga gitagaan ni Hesus og importansya ang pakighinabi sa mga tao. Tungod kay kini ang paagi aron masabtan nato ang gugma sa Dios, aron matuman ang iyang balaod ug mapakita ang kausaban sa kinabuhi nga dala sa atong pagtuo. Ang panahon sa presensya ni Hesus usa ka bililhon ug talagsaon nga panahon, ug kinahanglan nga seryosohon nato ang iyang gisulti ug gibuhat. Kinahanglan nga kita magmabinantayon sa kahulugan sa mga timailhan sa iyang presensya diha kanato. Kinahanglan natong basahon ang mga timailhan sa iyang presensya. Ug dugang paghisgot sa pipila ka mga timailhan sa presensya sa Dios mao nga aduna tay malinawon, malipayong pagbati sulod sa atong kasing-kasing. Kini mao ang kalinaw nga mulabaw sa tanang pagsabot ug kalipay nga dili magdepende sa kahimtang sa kalibutan, sa kultura o politika. Ug sa katapusan, igsuon, sa imong kaugalingong kasinatian sa kinabuhi, unsa ang mga timailhan sa presensya sa Dios nga kanimo? Unsa ang imong gibati? Dinhi na lamang ako kutob, ako si Mario Matugas Miharis, sakop sa Couples for Christ Pastoral Formation Office sa Iligan City, Lanao del Norte. Dalaygon ang Diyos.